Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 12, giuluhan og magmatngon kung unsa ang imong isaad sa Dios. Ang atong teksto makita sa 1 Samuel 3:8 and 9. Og si Eli nakasabot nga ang bata gitawag ni Jehova. Busa si Eli miingon kang Samuel, "Lakaw, higda og mamao kini. Kung siya magtawag kanimo, ikaw magaingon, sulti Jehova, kay ang imong sulugoon mamati." Kapaglaom, usahay dili kita buot maminaw sama ni adtong kahimtang ni William Miller nga bisan ang dalunggan sa iyang tanlag nagbagting sa sugo nga magpasidaan sa kalibutan sa katalagman nga moabot, siya walay handom sa pagbuhat niini. Si Miller nag-ingon, "Ako gihimo ang tanan sa paglikay sa pagkakabig o conviction sa bisan unsang butang nga gikinahanglan kanako. Ug akong ginahuna-huna nga pinaagi sa kanunay nako nga pagsulti niini sa tanan, ako nang nahimo ang akong bulhaton. Ug ang Ginoo maghatag sa kinahanglan nga gamiton alang sa pagbuhat sa bulhaton." Nagampo ako nga unta adunay ministro nga makakita sa kamatuoran ug magatugyan sa ilang kaugalingon sa pagmantala niini. Karon, adunay sayon nga sulbad, pagkuha og ministro sa pagbuhat sa atong buluhaton. Nakaingon akong nga kun ang iglesia magasalig lamang sa mga ministro sa pagtapos sa buluhaton, mahimo nga madugay kini sama sa eternidad. Ang dili maayong balita bahin sa maayo mao nga ang Dios nagatawag sa matag usa ka nato sa pagbuhat sa ato nga bahin. Apan mao gayud kini ang dili buot nga buhaton sa tawhanong Miller. Naglaom siya sa pagsaksi pinaagi sa puli o sa uban. Siya sa katapusan miabot sama sa pamalibad ni Moises. Akong gisultian ang Ginoo nga wala ako maanad sa pagpanulti sa publiko. Ug nga wala ako'y mahinungdanon nga kwalifikasyon aron sa pagkuha sa pagtagad o atensyon sa tigpaminaw ug uban pa. Apan sa iyang gibuhat, wala siya nakabaton og kahupayan. Sa sulod sa siyam ka tuig ug dugang pa, si Miller nakigbisog sa pagbati nga aduna siya himuon nga buluhaton alang sa Ginoo. Unya, usa ka Sabado sa tuig 1832, siya milingkod sa iyang lamisa aron tun-an ang detalye sa pagtudlo sa Biblia. Sa kalit lamang, siya gibati og kabugaton uban sa pagtuo nga kinahanglan siya mahimong aktibo alang sa Ginoo. Sa pag-agulo, siya mutuaw nga dili siya makalakaw. Nganong dili man miabot ang tubag ug dayon iyang gihubit ang tanan niyang daan nga mga pasangil. Sa katapusan, nagkadako na kaayo ang iyang kahigwaos sa pagkaagi nga iyang gisaaran ang Ginoo, nga iyang buhaton ang iyang buluhaton, kung dapiton siya sa pagsulti sa publiko bahin sa topiko sa pagbalik sa Ginoo. Nianang higayon, siya nahawasan sa iyang gibati. Gani, 50 anyos na ang iyang pag-idaron o wala ni bisan kinsa nga misangyaw kaniya ni ining topiko kaniadto. Nakabati siya sa katapusan ug kagawasan. Apan sulod sa tunga lamang ka oras, nakadawat siya sa maugayod nga imbitasyon. Ug tungod niini, nidilaab ang iyang kasuko kon ngano nga nakasaad man siya sa Dios niini. Sa walay pagtubag, suko siya nga minggawas sa balay. Human sa iyang pakigbisog sa Dios ug sa iyang kaugalingon, sulod sa usa ka oras, siya sa katapusan misugot sa pagwali pagkasunod adlaw. Kadto nga wali maoy sinugdan sa usa ka labing mabungahon nga mga ministeryo sa tunga-tunga sa ika-19 nga siglo. Ang moral nga pagtulunan mahitungod niining kaagi, magmatngon kung unsa ang imong isaad sa Dios. Tingali ang Dios may daghan pang plano alang sa imong kinabuhi kaysa imong mga gipangandoy. Kapaglaom, sama sa kasinatian ni William Miller, atong bantayan ang atong saad sa Ginoo. Kay tingali, aduna pa siya labaw nga plano sa imong kinabuhi kaysa imong gipangandoy. Busa atong iampo nga atong tumanon kung unsa man ang iyang kabubuton alang kanato. Mag-ampo kita.
Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat Ginoo nga aduna kay may mas labaw nga plano kaysa among gipangandoy. Tabangi kami Ginoo, nga ikaw lamang ang mahibalo kanamo. Ginaot pa nga among sundod sa masinugtanon gayud ang imong plano alang kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen.